So, naanasad ta sa atong video-video nga luto-luto. Luto-luto nga video. So, ang trip karon is magluto tag carbonara. Mao yung mga ingredients ay. Mao ay. Niya, syempre mag-ato ning pabukalan ning tubig kay atong pagalaton ang pasta. At anong pasta niya ato ni timplahan ang tubig para magkalasa-lasa sad ang pasta gamay. Ang ako ni gibutang ra ning asin og mantika para di magpilit-pilit ang atong pasta. Yara ang mga ingredients ay ready to cook na. Yara sa ang cooker ay chef cooker. Cooker. So, nato pasta do ka klase ni pasta kini ay umbo nga pasta sobra ni itong pag New Year ata. Nya ako lang gidugangan og kini ay Virginia spaghetti pasta. Kay medyo kulang kong atong ikuan katura. So, at pagkuman nato ato sang ay di nato kalimtan nga hiwa-hiwaon nato ang atong sweet ham. Mao ang sweet ham ay. Hiwa-hiwaon nato ni into bite pieces lang. Kay para nindot og tanawon ha. Ana good. So, ang pagkatapos og hiwa-hiwa ni ato sang ibutang sa sudlanan. Ana naram ni kasimple gud. Sayo ra kay pulo pasta ay. Kini sa makadaghigan yun sad ko nakaluto-lutog pasta ay. Anya, di na to kalimtan ng atong ahos. Ahos, siyempre, di na. Aparte man na sa atong pagluto-luto ng ahos ng atong mga lamas ay lapas mga kinabuhi. Nara ka simple niya. Nasa tayo, bell pepper. Bell pepper. Hiwaon sa nato siya into gagmay nga pisisan. Para para natin mga kuling-coloring sa ato ang carbonara. Kailangan sa ganang watay coloring kay puti-puti ra ba ni. Mao yang ground pork. Ground pork ato na siyang igisa. Kuan sa ato gamay og mantika. Ato sang kuan sa mantika gamay kay tambok-tambokon man siya nga ground pork pod. So, okay na to sa makadagang higayon. Nya since nakuha nato ang tubig na niya nya nigawas na mantika, butangan sa ato gamay mantika kay para dili mo dukot. Di aragi prito-prito nan siya. Gilunod na nato ang ato ang sweet ham. Lunod sa nato niya. Okay yan sa nato para ma-mix siya. Kita may mix. Mekos niya ninsen. Mekos lang yun niya. Butang nato ang panakot which is ang ahos. Una. Anara niya. Mekos niyan. Mekos niya ninsen. Anara. Pila ra gyud pagoy okay gon. Nya butang na to bell pepper nga gigagmay-gagmay. Ano ra ka simple. So ikaw man ani. Okay naman siya. Okay na yan insen. Nya pila ra pag okay. Syempre atong i-mix og minayo. Sayo ra kay okay niya. Butang na to og ground pepper. Pepper na sa black pepper. Para magkalasa-lasa sa nato ang gigisa. Ano naman kasimple na niya. Ay kalimti ang evap. Evap atong giuna para maging watery siya. Ano? Nindot okay na to. Naragot okay na to. Siyempre para mo-mix siyempre parte naman nas luto-luto na okay. Yeah, butang to kondensada, Doreen, baka naman yan. Ato na yung tilokon og minayo ng atong Doreen kay mahal-mahal na raba ni sila. Uy, mahal na raba ni atong mga palaliton karon. So, tilokon na to sa ang una. Ang to the last drop. Di na to kalimtan og okay niya insen niya. Atong gidugangan og usa ka evap. Kay paminaw na ko kulang ra man jud siya jud mara siya dili siya milkier and creamier nya murag daghan ra atong pasta nya kulang ato ang sauce mo tang gidagan ta og 1 evap nya ikaw man ana is atong unya syempre mekos niyan. Okay na pag minayo para mo mix ang evap condense o ang condense thoroughly.
Para sakto ang ukay-ukay. Anara man siya kasimple good. Dok-dok na to. Okay. Anara niya. Butangan na to og Nestle cream para maging creamier pa jud. Creamy carbonara. Mga man siya. Nay color-color na, nay pula-pula, bell pepper na. Ito na bell pepper ganina. Ibutangan na to og kuan Nestle cream. Okay. Mix niyan insan. Mix niyan. Anara good. Anara siya kasimple, oy. Ikaw man na atos ang pabukalo ni siya. Pabukalo niya. Timplahan na tandog asin kay para di mo tabang asin sad. Anara. Lami na kay na, oy. Creamier na siya. Nya ay kalimti ang pasas. Lami ang carbonara nga na ay pasas. Nga na ay raisins. Nya megos na yan. Siyempre, di mo na ito mawala ng megos niya ninsen. Nya ikaw man ani is ibutang na nato ang carbonara. Ang pasta rather. Pasta. Ay, labi ay. Kana makuha ni galaway mga voice over. Ay, lami juga di juga. Lami juga yung man naman ay nagluto na mga good mga past video na mga good niya good niya. So sa kainom-dom juga ni how creamy is this? How creamy this is. Lami juga siya dyan. As in, galaway juga ni dyan. Lami juga ni siya. Lami kayo. Megos niya ninsan. I-mix na to. Para mahalo ang tanang ingredients o ang sauce mo penetrate sa pasta. Para mo suhop sa pasta ang sauces. Syempre di mawala ang cheese. Sus, kalimti ang tanan ayaw ang cheese. Lamig. Sa creamy carbonara, sa pinaka main ingredient is the cheese. Nagana na to cheese. Siyempre man na dyan na. Para more creamier and more cheesier ang atong carbonara. Carbonars. Naman na siya. Gihurot yun na mo ang usa ka box ani nga eating cheese diara. Finished product. Yay! Ato ng tilawan ato. Yay! Pagid ang cheese. Excess cheese. Tanaw na to. Di na natakot mga kableng. Kita-kit sa next video. Hey mga kableng.